ninyo mga kuwangong paglayas mo gini. Kita mo mga bahay na kontraktor kuwangang. Mo. Yap. Kap. Oh, may Regine Kap na reklamo. Oh, likod. So may reklamo ni mo, Day, Marijen. Ako nag-ireklamo kasi Berto ka, pagilugos ko niya ka. Ha? Berto nga ka nang ulitaw ang guwang nga manglugosay sa mga hayop. Nagbago na ka. Sus ka buang dining Berto eh. Daghan na ka na sa reklamo din sa barangay. Itungod na yung sikon manglugos ng kabaw, kanding, baboy, mga tag-iya ng mga hayop. Gireklamo na siya direct isig panglugos ana. Ano na dito buwan ka tao na gidi ang gilugos? Unsa ng Berto? Ako tumutamo dito si Rap. Oy, Rap! Tawag ka na Berto. Ingna nga, ipare din sa barangay kay Asa reklamo na. Bahay dapita. Kap, wako ka tol. Ay, silingan ani nila, Merijin, katuod man kanin nila. Tora dito. Ako silingan ready mo, Jen. Oh, silingan ka ng ulit taong guwang ba ang lugosay kayo. Wala to. Pare, kay naireklamo. Itong huwaton si Berto Merijin kay manang atong klarohon sad. O kung sa katinuod na imuhang Are, Sumbong sa kuwa. Ting birthday yung Dre. Na, Sticker na, to na, Kap. o lingkod sa diri Berto, lingkod. Are, lingkod. Kay natay Basta, istoryan. buka. Harap. Surprise Wa ako, ko ne? maso diri be. Ah. Maso tong maso para ko. Tara Kap. Kung sa man nga maso. Maso Maso Kap. to maso na ko diri para Nabuak man to Kap kay itong pagbagyo sa napalin na banggaan og plastic, nabuak to oy. Yate na san. Kato kung dukanan ni maso asa man. Ah, dara Kap. Oh, usa naman po ni. Usa. Klaro, asa dito yung dukanan diri? Nabuak ka kay katong nahanginan. Nabuak hindi. Sana naman ni, oy. Naman ni, klaro. Sige na. Pwede na ka mo. Ni Kapres, sige na, oy. Nakaw. Dire, Berto. Unsa man yung tabuha ka? Si Mary Jane, ari dire, kay nireklamo dire sa kuha, nga imo kuno siyang gilugos. Ha? Ginugo ko? Ikaw, daghan na kay reklamo dire si Mumba, sa dire sa barangay, parte na yung pagpaglugos na. Ang lugos kag mga hayop, kabaw, baka, kanding, kapay, manok, giapil pa nimo, wagin mo, wag kay patawad, mga katuya sa hayop, si reklamo dire, ikaw, karon Watang tao ko na gini mong gilugos. Watang ko magugos ang nagtao ka. Uy, ako natagbaw na ko sa mga bay nga aw. Kontento na ko niya kung pagkaulit taong guwang. Uy, ako maghilabot ang mga tao taong ka. Uy, nya, unsa man ang hitabuan na ako may gipasingan lang na. Ah, si Mary Jane, unsa man ni sa to pa namuret din ni Mary Jane di ay. Mary Jane, basta may karon pa ning higayon na nahitabo. Ikatulong na ka. Ha, katulo na. Ikaw ka. Watang ko. Yate, nakatulo na din mo ni gilugos di ay. Ako kapulan mo gusto ko tago itaw na akong pang sa mga bay nga aw kanaan Kumagit kontento mo na ko. angod mo Berto, oy. Watang ko maghilabot na ka. Uy, huwag itaw ko na basig na aada ko niya nga ako. Sa man gabi adlaw. Unsa man eh. Ang pilmerong logos, di man ka gilugos aning Berto. Pagkaan ka na, isugo ko sa kong mga papalit o ginamos mo. Pagka-ulit na ako, gatakan mo kong Berto sa persada ay nakita kayo. Ang gabi na nagsabol di ay. Gabi. Sugo kasi mong mama balik og ginamos. Oo. Pag-uli nimo giatngan kaniya. Kayat nang kuniya dos persada ay. Huwag ko taon na ka. Uy, Pagka sa ato pa Berto. Mura di kay iro. ako bro, Iro kay kalsada man nimo gilugos. ako mo di po kiro mo tigay ako mo lugos sa pero wala ko maglugos yung inday. Uy, iso mo taon na inday. Uy, wala mo ko maghilabot yung inday. Uy, hindi mo taon na nako. Kinaiya ng pag maghilabot ng mga tao. Ako kap, dagat kay isuro ko diri mga hayop. Ug tinuod man gyud nila nga nakita ang mga pero sa mga hayop ako tawo ko ng mga tao eh. Nya Mary Jane ang ikaduha, di man ka nilugosa sa ikaduhang higayon. Dito sa ay. Nagligo ko sa anay niya. Niya man na siya dito ay. Saan? Sa baboy? Sa baboy na mo. Gilugos ka na dito. Nagligo na ko sa baboy. Oo, ni mo Berto. Sus moro Usa man ka Berto mura man kag
butakal. Wala taong ko mag-adto yung taong kapo. Ano man taong mga klaruhan lang kinsa ng taong na kay wala gitaon ko maghilabot ang mga tao ng taong ka. Dito na magilugo sa ad sa baboy, mura nagbutakal. Ako mo butakal. Oo, kaya dito sa ad sa baboy. Kana magputog-tog sa buko-buko. Grabe Wa sa na tao tao ko sa Berto. maghilabot ang kapo. Maghilabot ang Wow, mga hindi kayo tawad di dito. Ang dili itaw ka. Oy wala. Saan naman ka Bisa ito Berto? ulit tao kong buwang, wala ko manghilabot na ginitaw ng mga tao. Basta naaano ko ni Muday. Iklaruha ko no, basta nga itong mga silingang uban, basta kayo, huwag itaw ko manghilabot ng mga tao. Wala mo tao na, manghilabot ko ng mga tao, hospital ko ng mga tao, hindi ko gusto maabot ko ng barangay. Ang ikatulong nga pagpanglugos dahil Merijin, di naman ang hitabo, ang karon ulahi nga pagpanglugos, ang ikatulong, di naman ang hitabo na. Kung gisugo ko ni mo kapatong dito sa barangay hulay mo kung ipalimpyo. Dili sa loyo sa barangay hall, Oo ka. at nisugot ka sa pagpanilig, Oo. Tao ko ano. gilugos ka na dahil loyo sa barangay hall. Lugos ko po niya dito. Pastilan ka wa ipatawa ko na dito pati barangay hall wa naman kay respeto sa atong barangay hall. Oy, What tao ko nagkataon ka po, ako, salay ko, respeto ko ninyo. mura naman pugkag. Mura kag, Kasi murag, mura kag. Murag, ikaw ka. Oh, mura kag ako. Oh, kasi ano na apel naman nung kuha nito? Oo na niyo, No, ay sabi, kuya ni. Klaro nga. Klaro man tayo. Bata niya masuk eh. Klaro mo dia. Dili, klaro na to. Hilom sa sabi. Tung klaro. Unsa man yun? Gilugos ninyo mong Merijin wala. Wa ta lagi ko na kapag isa mo ko papariso tawo pasud ko mata totoo ko. Wa masud tawo ko mahilabot na kapay. Naon di man ang kuno na ko ninyo nga ako respeto mo ko ninyo sa imo pagkakapital ug sa inyong mga kaubanan dis barangay. Wa tawo ko mahilabot na niya kapoy. Wala ko tawo ko na. Para sa kung o ninyo. Eh. Kunya dahil Merijin. Hugot man gid ang pagbaliban itaw ng Berto nga. Wa ka niya lubusan. Unsa man naga ebidensya o witness ba? Nakita sa iyang pagbuhat diha nimo. Sabi na lang na. Gamay mo na iya. Ha? Sa gamay tuyang mo lang ka. Siga man ginay mo mata. Sulira pa ginay mo mata. Pag kahita po na to. Inunom ko mong gamay. Ay ko pagkawaway. Unsa man katingod gingong Berto Merijin nga isulirap mo ko nimong mata. Ang kapong di mo sila ba kung mata nga. Bilog mo kayo itong sa gagamay. Ha? Sa gamay. Ay ko pagkawaway dis barangay hall ha. Kana Ngayon nga pa man gina ang mga tabaw ni. Nya imo ko pagkawaway ng gamay ato ha. Nagkautot pa man ganita. Ay ko pagkawaway diri. Di na taong gamay ako ha. Sabi katingod gingong Berto Merijin nga yung siya nakautot mong kuno ka. Parang di makautos ka matungod sa kagamay hangin man ibuto. Ha? Ay ko pagkawaway na ni ha. Di kita pwede na nahimo na. Kaya nga no, di ko musuko talaga na ko na. Kaya ano pagkawaway na mo sa ko, di na pwede. Di kita pwede na nangyayagod. Kaya nga no, wala tao ko magbuhat dihan nimo og kanang ano ay wa ko magkuwang-kuwang. Sakto ko na. Di na maayo imuha pagkawawan ko mo diri. Kaya tinuod na sana. Usa gamay, gamay ko na gid mo ko na. Tinuod maguna. Pagkilong niya, be. Pagkalingkod Pagkalingkod mo, mo. paglingkod mo na ko din. Paglingkod mo. Ano bagay, yawa, piste, at Atong niliyon ka pa. Atong tanong ko ka. ayaw, yakin mo. Abi ako lang picturan. Oh, Gusto mo di ko yawa. nagpatanan mo? Perting sakit. Di ko baby ko na. Kadawa ka no. Kadawa ka na, tinsura. Usa na, may patanaw ko. Ayat. Ha? Ako talaga. Ay, ate ako, ami ko na, yaw sa man eh. Yawa mo di sa ninyo mga kuwangong maglayas mo din eh. Kaya mo kaya ng dagdag ka.